malasas boxing may arita sa Super Ace be. Skater. Kanak. Skater. Gamay lagi ko. Skater. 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 Say, awas say. Say, ligot. Dali. Nawa. Hunong sa. Skater. Sus malasa. Kamalasa gyud. Sus naam sa day kay. Dam kag malas oy sus. Hawa debe duduol minong da kag malas gyud oy. Ora. Uy sig malas ng dagway ni mo da. Hala. Skater. Say, nawa say, skater. Oh my god! Wow! Say, dali. Skater nawa. Hala. Ay gemaya po doy. Sus, mauday, naam day kadeh. Saan men taong ka oy? Si Dodo rig sudah bisit oy. Apa mo guru ka? Ikaw panawag na ko niya ako nagbisit. Tubag pa gid. Mo nang bisit tong tagmayo ni taga-daog ni skater kin mo tubag pa ka. Hawa diri be. Tag bisit oy. Risay. Happy birthday to you. Uy, birthday na ba niyo mo? Birthday, way ayo dyan sa. Ha? Way ayo nga, birthday ron po. Birthday ni mo, dapat mag-happy ka, maglingaw-lingaw, mag-enjoy ta ron. Birthday na ba ni mo? Nisaad na ba ka ha, ikaw bahala tanan. Ako lagi bahala tanan, ang saan man dyan sa, wala mo ko kwarta. Asa naman tayo mong tinigom nga, 20 mil. Sus, dyan sa, porteng, adika, Rizario, sa scatter. Mayabang, Hala, adik siya ng scatter na, naunsa na parehas na sa sakumbana di ay, pero okay na sa takumbana kay di man tong palabig sugal, 200, 100, iyara ilingaw-lingaw ba? may pa imong bana. Rizario, nagpakauwaw, todo. Naman. Manghuwam, basta kinsa, basta di pa niya kaila huwaman. Emergency, kuno emergency. Gago. Ako rin, mauwas, animal mo, huwam, emergency para scatter. Pagsuruin. Nga lagi! Nya, liman ka dyan sa, manghuwam, irisan ko rin ka ugma. Hay ba, rin iris, ana, oray? Ako rin, mauwawan ng tabaghak na ko. Porting pagka, adika, aning scatter. Naunsa ko na sa saryo good. Rondo naman na siya, Ha? eh. Anti mo ang kutsara dyan sa. Mo pa Sus mo. Lopay palagi na, buang lagi, na. Kanang, istoryahin na lang na si Saryo say, ina na lang ka lang. Kanang di palabi ba, lingaw-lingaw na tag 100 lay pusta na ba? Ay, 100 iyang kuan, baka nang pakash in siya. Nga dayon, di na taman good, mapildi o, kana ka sa Sus, pagkay lang dyan sa. sa unsa pa itambang ni mo, ana, di, ana, pabangbang. Korte lagi, baga, adika lagi. Ikaw, birthday ni mo ron, ay na lang, padaan ay, manglaag na lang taron, ako bahala. Dapat mag-enjoy kay birthday na ba ni mo ron, unsa mo tong kay? Saryo, walay pangandan din ha? Saan may panganda mo tanato eh, naloko pa mga ito panghuwam ganip sa di kaila. Kuwang na lang gorto, nguhon ko na dyan sa. Na hospital ko para makahuwam kwarta para scatter. O, dahil mo sige siya panghulam na akong kuan. Kaya siya na kay Chikasang niya. O, Na- ba ko'y kuan? O, Ay, siya sila buwam ma. Bahala rin ka dyan sa, di ko bayad ana. Di ba to kay, ingon beto kung bana nga, o kutob sa akin sa'yo, manghulam kunog ka ng, ay, manghulam Gcash na ko, di ko no. Kaya di ko no na mo ilis, kaya daghan na ko no nga adik og scatter. O na, sus, Binadyo na ka na sa sarili, basta usawan pa na kong tambag dyan sa. Yang magsige mog away tungod rana. Ngalan, may kong busit-busit, ano mo lagi kayo? Dako yung kong malas. Malas yung kabuang. Ako pa nang bana, inong bullshit, ay igons ko muna ko, black eye na, doon ka mata. Ay, sos, dyan sa, ano lang dyan sa, kay hapit ako na pulaan. Usan na lang ka bar na sa sarili na ko. Sabay, padung mong bana, oh. Na, mas, padong din ako.
Pildi yung 5,000. Oh my Hey! god. 5 mil kada ko anak saryo. Pang lechon bill naman tas birthday nako. Mauna, Tagoy. sus, mauna insay. Maunang mapildi ko kay magsige kag yaw-yaw. Bisita yun ang babaoy. Kalagot ka ba? Sus, sayang nga. Ilad kita ning computer da. Naanam ko na sila sistema gud kung pila ilang ipadaog nato, kanus atang orasa padaogon. Mo nang hitaboy nga na. Pero di ko ma-surrender. Di dapat mo kuan mamundag anak kay ilad-ilad sakto na imong gingon ba nga kalang ilaha kay ilad-ilad ikaw gibu ang anak sa Sa sa? Sa gibuang. Sama nga magbuot magagbuong-undag ko sa ika-asawa nako, ika nagpakaon na mo. ay ikaw wala ay ni Wala, second wala. emotion na ko nimo ba Sikan demotion pagilom dari sa. Naman ka, wa mo ko nangayo nimo. Kwarta diha sa ibi. Hala. Unsa naman yung taong kasaryo oy? Buntag na ngayo karang mangayo gyapon. Ay, 500 doon na bilin. Ambi ayaw na lagi sigyaw-yaw kay maunang madamalas-damalason ta kay magyaw-yaw mo gudaan good. Kasi lang, baby, ayaw ambi na yatag si ayaw yatag ay hatag. Ay hatag. Sana kinsam ka. Ano magbuot man ka? Ay hatag. Mo na kwarta? ihatag sa ihatag ihatag Dapat man ang nga tingting ingana ba? Wala ka. ihatag ay para mabawi niya ba nga Oh, para mabawi nako. Kana 500 dublihon ta na mamawi tag mayo. Oh, ikaw. Ay next sigyaw-yaw dia. Ay na sigyaw-yaw. Ambi na 500. Kadungog ka nagyaw-yaw ko? Ha? Nagyaw-yaw na ko. Unsab na? Ha, bisan pag di ka mo istorya kanang naong mo daan nagyaw-yaw na. Kalagot kay kini kabalaka kay dublihon tani. Makadaog ni ron atong orderon package di na kinahanglan magbihon-bihon o magkanang kuan diha. nya og di ka daog madugayon ka ni Ayaw lagi sa istorya ng ana ba. Anong di kini balay mo? Usa papaligya? Oh, sa may labot mo. Mo amring balay. Oy, oh sige basi makaamong pa na ba basi madako na oh, kana dapat yung ana istorya dili kapat yung ana mo istorya imsay. Para di ta di malason ba. Ikaw suka na minyo ko nimo magmalas-malas magkumayo nimo gud. Nagot mo bakasin ko. Pakasin ko. Paling-paling ko kayo eh. Lapit. Ayaw na lagi gisigyaw-yaw ba? Eh, para makadaog ta, mabawi itong 5,000, mahimo itong 20,000. Pakaskater lagi ni. Yan na ba, dili kami sigyaw-yaw. Naunsang, pakasin ko. Ka ba? Paling-paling sa kay ka eh. Dapat kang sisa, dapat po ka nako. ihanap bitaw ng senado ang say ka na sige ka na alas ko Bakaw na nga to eh. Among Among kwarta, yung sa awa piso. kay isog na ng saryo oy tungod jud nang scatter O gani na, buang na tayo patakop na oy ng patakop na sa pulis Oh, hapit na. Hapit na Diyos ah. sige sige alis ako sige bye birthday to you 2 hours later. Say, happy birthday, Sobra na Say! Sigyaw-yaw. Sigyaw-yaw. Unsa? Ha? Kayo ko. Sige, Gusto mo malita asawa ni mo ko no? Ha? Nabuhan na ka ng siskatag mala ka. Nabuang. Para rin is kayuhan atong gibuhat. Ayuhan sa imong mata. Asa napitan kayuhan ko no? Asa napita ha? Ano magsige pa magreklamo nga ug makadaog ta mo. Mangayo magapon kanako. Kanus ka na kadaog. Kanus ka na kadaog ha? Hapit na. Mo na sige kagyaw-yaw ko. Sige kagyaw-yaw di malason kog maayo. Di ba? Hindi ka lang. Apil-apil mo ko ni mo. Ha? Ay, kana- Ay, kukuha na. Unsa mga klase pag-asawa nga hindi Say, man ka kana- mo suporta nako ha? Los di mo ikaw sa kasi pagabana ha? Ay kukuha na saryo. Kasi nagtuo ka saryo. Nalipay pa mo babot. Magbuhay ka diri ay. Let's dire. Kaso ako aning balay, Yaya di mo. Sige! Let's dire. Balik lang ko sa Iya iya! ka. balay, ako aning balay. Balay! Balay sino kaya bag? Ha? Dapoy ka tungkol sa balayan ng asawa ko ni mo. Ay kukuha na. Ikaw may layas. Ikay layas diri. Huwag mo kagamit diri. Niyabag ka ba sa katawan? Mala ka?